Radio Kambana Live Report. Mahinugdanon nga buksan ang paglaom o puy-an ang kalinaw nining panahon sa Advent season. Kini ang gipanayag ng Archbishop Martin Sarmiento Bawa Didi Santos Camisa di palamang dugay nga naghatag o pagtagad nga mamahimong bukas sa paglaom nining panahon sa Advent season. Ialang sa nagunang magbalantay maabot ang panahon nga mawala ang gagumot kinahanglan nga puy-an ang kalinaw o ang panahon nga mahigpit ang kalinaw mao ang paghari sa Mesiyas nga mao si Jesus. Dugang pa Archbishop Martin nga buksan ang paglaom nga sama sa paghari sa Ginoo nga mipili sa kalinaw kay kung gusto mo puyo sa kalinaw imo masinati ang kalinaw kay ang tao nga hatod o kagubot mao man ang tao nga wala nagpuyo sa kalinaw kay ang kalinaw usak man ka grasya og dili tanan makabaton dili sa maong grasya kay ang kalinaw puy-an man og kadtong gusto kalinaw nagpuyo kini sa kalinaw apan katong dili gusto og kalinaw nagpuyo sa kagubot. Dugang pa sa arsobispo sa simbahan ang kalinaw naggidawali gyud diha sa simbahan o naghidaot kini nga ang mga opisyalis diha sa simbahan sa matag kahugpungan sa simbahan ana ang kalinaw sa mga kapilya president ana ang kalinaw bisan sa mga higayon nga dili batagan og pagdagan apan huptan ang pagkamapamsanon og musabot sa usag-usa likayan ang pagbingkil-bingkil labi na karon nga panahon nga ang mga leader sa nasod samok ug wala nagpuyo sa kalinaw busa angay nga iampo ang mga nagdumala sa nasod alang og tungod nga mapuy-an nila ang kalinaw. Ani ang tibig kamahin payag sa nagunang magbalanday sa Archdiocese of Osamis Most Reverend Martin Sarmiento Bawa Didi. Una nga ang kalinaw usa ka grasya o dili tanan makaangkor sa maong grasya kay ang kalinaw ato mang pilion o katong tao nga gusto kagubot mipili pod og kagubot. Ang tibig kamahin payag sa nagunang magbalanday sa Archdiocese of Osamis Archbishop Martin Sarmiento Bawa Didi nga nagpahinumdum nga puy-an ang kalinaw o hugdan buksan ang paglaom aron nga mapuy-an ang kalinaw sa matag kinabuhi. Alang sa DX dinhi si Managing Kampana ang Radio Siman W8 Manuel Rodquillo Jr. Danag sa Nagbayan. Radio Kambana Live Report.